Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Mahimong kabahin na lang sa kasaysayan. Dili maunang na as inyong hura-hura. Kay mabanhaw ang labang supremo aron siya mo mapahimutang aron mahimong hapsay unya ang tanan sa bag-ong paraiso. Oh, tal sila. Timon ining tanan akong gisultiro ni mo, Punyong. Sayop. Dako uyod kaayong sayop. Usay sayop? Dahil ko masayop, ha? Muragay mo himo ka naman lang gud og kaugalingon imong sugilanon, tal sila. Sige. Ayaw kong tuhoy. Bugal-bugali ko. Kay ang panahon na ginunya ko'y magsudya ninyo sa tanan. Tiban ina! Oh. Ay. Wa na yun ni namao si tal sila. Tubagal lang ko palihog sa kong gipangutanan nimo, pa. Oh, Iho Jomari. Gimata-mata ba lang ka ako, pa? O si Padre Ferde gyud ang nakita namo ni Maki sa karsada paingon din. Oh, siya ka to. Si Padre Ferde. Oh. Ha? Nagsumpag ang pari nga wa na sayang mayong pangisip, Iho. Papa Menard. Nalisuan sa pangisip ang pare? Oh, ug may bag-o ng Padre Cora ang parokya sa San Sebastian Martir ning lungsod sa La Tierra. Gusto kong ikasulti si Padre Ferde. Ayaw, Iho Jomari. Wa siya sa hustong panghuna-huna. Di ka kung saan ka niya kung magkatubang ka mo. Ako na ang bahala sa kong kaugalingon, pa. Iho, tingalig maunsa ka. Paminaw ra gud ako. May punto masab si Papa ni mo, do. Maki. Delikado kaayo. Ingon para ba nila, why sa ang buang? Na, unsaon naman akong layugon kag diretso? Pero nga nung mahadlok mo ko. Nga, naamag Maki. Unsa? Bitaw, gusto na kong tabangan ang pari sa iyang kahimtang karon. Pangitaon niya nato siya, Maki. Na, di ka niya nga kita mo'y mahimong alaot ng Jumari? Wa, yun na ba daganan sa buang, dong? Inari siya. Naglingkod sila niya lang. Dako puduan sa kahoy nga kumpang. Gusto ko siya ikasulti. Kahugaw na niya. Makaluluoy na kayo siyang tanawin. Nakakita na siya na ako. May katawa siya. Paabuta ko diya sa muna himutangan pa dray. Dahil na akong pagkaon. Hutda ka na yung pagkaon nga kong gida. Nasa tubig pa din, Ferde. Salamat. Ano man kahang naingon man siya ni Ana. Unsa may kahay hinungdan. Nayawaan ka kini siya. Mao ka. Kaluoy taon. Nagsulob pa sa iyang sutana nga labihan ng hugawa. Kaluoy taon sa pare nga labihan kabatig-batasan. Sige pa, kaon pag yun, Padre Ferde. Huwag na tada kong pagkaon. Alam na mo. Tubig. May tubig, Padre. Kapuno kayo mong baba. Sa mata paingon ani Dong Jumari. Sa simbahan ta, Maki.
sa parokya ni San Sebastian Martir, dinhi sa La Tierra. May bag-o na gid ang pare kining simbahan. Dong. Naunay tarpulin. Nag-welcome sa bagong nasahin din nga padrikura. Welcome to Senyor San Sebastian Martir Parish, Reverend Father Marcelindo Dayundun. Asa naman dahil si Iho Jo Marie? Nga dili naman ako siya makontak, Maki. Nasod sa kumbinto, sir. Nakikita sa bagong nasahin nga pari aning simbahan sa San Sebastian Martir. Oh, nakikita siya kang Padre Marcelindo Dayundon? O lagi, Sir Maynard. Makighimamat ko no siya. Muhatag sa ko no siya og welcome gift alang sa bagong pari. Unsa? Oh, sige, Maki. Mahal ka na kung tuyo ni mo. Bye. Ay. Buot na sabtingali siyang makigsuod sa bagong pari. Kura puro ko nga hulip ni Padre Ferdi Martiniano. Sir Maynard, tambag lang ning ako ha. O sige na, Tarsila. Dili ba yung bagsigig lakaw ng anak ni mong silong Chomari? Kaya tigalig ba unsa na sa niya na siya? Dang hagon ro ba kayo nagdagway anang driver sa akong tanaw. Tarsila. Concern lang ko. Moro na akong gusto. Moro na akong punto. Tabang ninyo. Gihukman ni mong danghagon si Maki. Nga driver karon sa kung oniko iho. Ay nagkalain, Sir Maynard. Nisulti lang ko kung unsay akong obserbasyon sa mga tao. Pues ingnon ko ikaw nga nasayop ka. Nakaila kay ko kang Maki. Kay daan na siyang nag-alagad isip driver. Mao ba? Ay, kunwa ka malang gani mayong suhestyon, mas may pag maghilom ka na lang, magpakahilom ka na lang, kay wag yung kumakinahanglan sa imong mga ideyang way kapuslanan, Tarsila. Pusit. Nagpabilib man lang unta ko palpak pagyud. Makalagot. Tanan akong buhaton, pulos na gid sayop para ni Maynard. Palpakasad ka, Tarsila. Hilap! Sige di ko kag pamantay buanga ka, ha? Kada ka lang dimbal sa kong kinabuhi buanga ka. Tarsila. Hangtod nga dili ka gid mo undang nga nang imong binuang nga mga ilusyon ngadto kang Senyor Maynard Buenavides. Di ka sa makapaabot nga hatagan kaniyag mayong pagtaga. Ay sus! Di ko mahadlok, oy! Ligon ang akong gilauman. Ang mga saad na saan niya ni Senyor Benedicto Buenavides, mao ba? Ikaw ba? Hilabtanon ka sa akong kinabuhi. Gibadlong talang ka. Kesa akong tanawa ka na gyud ba ka di mao? Oh, mao ba? Tanawon talang unyag kinsa unya ang dili makadimao ini kabut sa panahon, ha? Ako ka, ha? O ikaw? Iho Jo Marie, kumusta ang imong pagpakighimamat sa bagong pari? Makapasagmuyo gid kayo, Papa Maynard. Labaw po siya kinaiya sa kanhi pare nga si Padre Ferde. Unsa? Mo ka na tinuod, pa. Iguro mo siyang nidawat sa sobre nga gisudlan ako og welcome gift. Pagkahuman, wala ko niya balika nga nagpaabot sa sala sa kumbinto. Uy, mao ba? Pira-pira lang dahil yapon. Dili unta ang sama ng Padre Marcelindo ang ihulip sa kanhing pare, pa. Makapaluya ka na sa mga tao. Iho Jo Marie. Ayaw na og panghilabutan ng bahina. Makalagot magod kayo. Wa nagayayo, pa. Iho Jo Marie, may kaugalingon kitang tinuuhan. Nga angay na itong palambuon. Giugmad jud kini kaniadto sa atong mga kategoria. Angkol to? Oh,
Iho Jomari. Dede, pa. Ayaw patikag ukab nilang baba mo iho. Palihog lang. Atagi og respeto ang gihaguan kaniadto sa atong katiguangan. Namiss na ako si Jo Marie. Waday mo magkunta kay Miss Krisha? Nagkasabot ko niya. Suportado ko ang tanan niyang gimbuhaton dito sa karaang pahay sa nga Buena Fedes. Maong nagawato-git ko og mo kontak siya nako. Ingon anak di ay nang naay ka relasyon, no? Mingawan gyud di ay? Oo. Pero ha, ayaw biya una og apil-apila na ha? Maura ba gyud na gipahimang ni Mami Rolaida nimo? Oh, Miss Krisha, dili gid ako may mong pagyason si Ma'am Rolaida. Dili gid ko mag-uyab-uyab. Salamat kun mao kana, Prana. Dili gid ako usikan ning maayong kahigayunan nga gipa-eskwela ko ni Mami nimo. Ang pingan ganin ako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!